Guys, nagkuha kog sudlanan kana ako noy kuha ako ang Alex nga nanagat. Atong tan-awon guys kay nanubid ko no ni Sidya. Sige guys. Gumana to pamahaw at mata dito. Diba ato tambay di kagabi ba? Adto tahig na. Ay, labay mo ko sa imong daghang isda Alex. Uy, daghana di ay uy. Hala si Alex. Daghana yang isda uy, way siguro di ay. Hala uy. Dali rarabakang nilakaw doy. Doy? Dali rarabakang ni unsang orasa kanigi kang ganina? Mayo pa may manubid ko pa may puhunan ka adjog. Kuan gasolina. Paspasan. Ha? Paspasan og sama ni pangonsumo rin ni no, di ta magbaligya. Ato rin asinon kay tulang adlaw ani di ta managat man. Biyernes Santo manggod. Ugma na managat na di ay. Baway sa kunis papa kay. Ako na ako managat. Asa pa lang re? Ingani nalanan. Ha? Bert. Pitas yung paon pa. Ha? Ano naman? Daga uso. Isod mo dakpot. Suwasi daw. Lamba ro. Ay lamba na mo lupad baraman. Mulupad ang. Ano to? Kutas na. Ato nang asin-asino na unsa man na dadang sa ibabaw? Magtuwa ra o mag-un-un taron ani. Unya. Pamahaw. Oo. Maghusay man ko. Oh, mao ba? Kani sani tuingan ani subid. Subid. Mao ni usurong guys, subid. Tagamangga ani. Tagbilaran. Arang sikatan ni Anik Valencia bay. Manubid. Unsay isog pamahaw? Nalay.